Kasagaran nga magminyo unsa may rason. Kana magminyo ba? Ikaw Fatima, kung magminyo ka unsa may imong rason. Kasagaran nga magminyo, ang term ana sa karaan mo pahimutang na sa salag salag sa kaminyoon. Nya unsa man ang salag sa langgam? Stability, stable ba? Kanang security. Ngan anak ba na Rick? Tinood na? Bag-o maminyo ni atong tigduyog diri. Stability or stability ana atong Bisaya no sa stability, stability. Pero sa Bisaya stability. Kana bang security, permanence, no? Permanente na ni, mao na ni akong pilion nga kahimtang sa akong kinabuhi. Usa ni sa pinaka-importante kaayo na ato yung i-considera sa atong kinabuhi, kanang stable. Mao kini ang gipadayag karon dinhi sa ebanghelyo. Unsa man gyud makapa-stable sa atong kinabuhi? Unsa man gyud makahatag og security sa tao? Matod pa dinhi, ang 72 ka disipulo, mga misyonero, gipadala ni Jesus. Ya kulba kaning pagpadala kay kung moadto ta sa kadapit panitan kamo mag-pilgrimage. Pratong diri do na nag-pilgrimage kagahapon taga Sikayab o Gulayon. Daghan kayo sila. Pero unsay ilang number one nga i-consider pag ari nila sa pilgrimage, gabalon gyud sila. Isod po kay atong pakanon, daghan kaayo, no? Gabalon sila og paniudto, snacks, ana, sakto gyud sila og providence. Pero dinhi si Kristo lahi. Kay iyang gipadala, gipamisyon pa gyud, dili lang pilgrimage ha, misyon dunay buluhaton. Pero walay gipadala. Giingnan niya nga dili magdala, dili magbalon. Isn't this ironic? So may buti pasabot ni Kristo. Iyang pantuson, iyang gitorture ang iyang mga pinadala. Ingon na ani mga igsoon. Kung maadto ka og gubat, unsa may imong dadon sa mga sundalo? Pusel. Kay nganuman? Ano magdalag pusel? Kay maoy gikinahanglan. Maoy makapanalipod nila og gapildi sa ilang kaaway. Karon kining mission nga gipadala sa mga apostoles, this is a divine mission. This is about salvation. This is about conversion of hearts. This is about leading souls to God. So unsa may angay hinagiban? Unsa may angay kahimanan nga ilang dadon dito? Puntil ba? Sinina ba? Baston ba? No. The presence of God in their hearts, their faith and trust in the Lord. Muna ingon si Kristo nga, ayaw pagdala kay di na mo inyong gikinahanglan dito. Ang inyong gikinahanglan mo ang lig-on o focus inyong panguna-una. Nga ako nga nagpadala mo inyong gisaligan. For them to have focus in order to accomplish their mission. Tanawa ng magtiayon. Unsa may saktong hinagiban sa magtiayon para focus, para makalahutay. Ang imong asawa o ubana, porgi imo ang hunahunaon. Ang imong asawa pinakagwapa, ang imong bana pinakagwapo. Walay laing attractive sa Sindangan, sa Zamboanga del Norte, sa tibuok Pilipinas. Ang imo ra gyung asawa, ang imo ra gyung bana. Unay gikinahanglan. Sige gani mga bana, tan-awa kuno nang naong sa imong asawa kung attractive pa ba na nimo. Kaya nga naman, once nga mubuhi na kaana,
Mutan-aw na ka sa laing panagway. Mo appreciate na ka sa laing panagway. Magkamaot ang imong asawa, ang imong bana. Magkalaksot. Nga matingala ka, magkagwapa, magkagwapo, katong imong sige gitanaw. Ingon ani pud sa kinabuhi sa tao. Malinga na ganita sa mga butang. Malinga na ganita sa pagpatuman sa ato ang mga tinguha. Malinga na gitag hakot ug daghang mga butang. Malimtan gyud nato ang Ginoo. Nya kung malimtan na nato ang Ginoo, mawala na ta sa passing, wala na tay focus. Before you know it, nahimo na kang ulipon sa mga butang kalibutan. Kining mga butanga mo may gamiton sa yawa para malinga ka. Mga before you know it, wa na ka nakahimo sa imong misyon. Na busy na ka dito sa dili angay nimong buhaton. Mao kay wa naman ka naghimo sa imong misyon o sa mahitabo. Mahimo ng konsumisyon. Doon ako example, may son kay pare ko no, pare. Bago kong naordinahan, of course, sa katipunan, anjo kay ko dito, no? Sikat kayo, ilado, kay nga naman, kanang katipunan, hapit na mag 300 years nga parokya. Diri sa Sindangan, kuan pa man ta diri, mag 90 years ta karong November, 90 years. Ang katipunan, mag 300 years. Pero kabalo ba mo? Tulo rami kabuok pari sa katipunan. Si Father Joseph Kuan mo pinakauna, si Father Albert Bael, then ako, mo ikatulo. Mga pag-ordin ako, asus, puno ang simbahan, abot pa dito sa kalsada. Of course, pag pahalok sa kamot, taghan kayo. Taghan kayo, mahatag. No? Nahinangop ko talag sa ramang pare. Sus, daghan kayo gihatag mga igsoon. Nasiga ako, dako naman akong mata, nasigag sa mata akong mata. Pag-ihap na ako sa mga hinatag, naabot yun o, kung sakto ako memory, mga 70,000 plus. Sa akong ordination, kanang Thanksgiving Mass. Of course, ako dahil deposit din ako sa kong bangko dayon kay ako to, hinatagot to, no? Personal gito. Di man to halad, gift man to sa ako sa akong ordination, sa ako deposit ako sa bangko. Pag deposit ako sa bangko, mga igsoon, ang nahitabo, kadam na ako'y madawat nga ihatag sa kuha. Di naman ko gustong gastuhon. Gusto man ako din, deposit na po sa bangko, dahil magsige na kong tanaw sa kong bankbook. Ala, ni 80,000 na. Pagkasunod na po, na po kayo lang madawat, ato din ko gipulog, deposit kayo ko. Ala, ko ana, 90,000 na. Ana, excited yung ba? Magkadako. Hangtod nga, naabot yung mga 100,000 kapin. Ang akong deposito dito. Nya dili na ko hapit mo gasto. Tihik na kaayo ko kanang magsir ko guna-una. Ako na po ning i-deposit. Makakuan gamay ang deposit dayon. Nakasulay ba mo ingon ana? Naganahan jud kay baga madungagan jud imong savings magkadako. Pagka-assign ako malala, na-assign ko malala, barangay man na siya dayon pobre gyud den parokya hunon. Gibinlan pa ko dito utang sa katong akong gisundan dito. Then simbahan, kalagra, nga ng skeleton ra ba? Skeleton, kalag. Nawalay kong binto, nagpuyo ra kong barong-barong, ana. Pero pagkapot ko dito, nara magiging gapoy grasya. Pagkatawad na po na kong grasya, sige na sa kong atong dipulog, deposit na yung ko. Hala, 130 mo siguro to, 137. Karon mga igsoon kay dito sa Malala, walay gamit tanan. Walay sounds, walay gamit sa kining sa misa. Tayaon kaayo ang mga gamit. Anong gamito sa isbutoy? Walay organ, walay sista, wala tanan. Sus nakadungog man ko pagbasa. Kining niya. Kining karon. Unya katong ang si David, nag-iingnan siya sa Ginoo, ikaw nagpuyo kag palasyo, ako nagpuyo og payag, barong-barong. Niya ako na ito, maghimog kong binto, ko dili unon ang simbahan. Pero unsay gihimo na ako sa akong 137,000, ingko nga, muran man kog naulipon, ani kay kada kakwarta na ko gamay, deposit man dayon.
Di naman kayo ko hapit mo palit og brief. Kay deposit yun. Withdrawon. Kanang, bugat yung kitos kong buot. Withdrawon bitaw na ko tanan. Withdraw tanan. Adto din kog Manila, kumpra din kog mga gamit sa isbuto nga naman, ay crucifix, gitar, tudyong mahalon nga gitara gyud. Na gyud. Kumplito kalit malala. Burot akong 137,000. Sinaw. Pero abi ninyo mga igsoon, from that day, di ko malimot mga ikatulong mo siguro ito nga bulan sa kong pagkapari. Gikan ni adtong adlaw, mo na tayo akong nahimong kinabuhi pagkapari, hangtod karon. Kung unsay mo dawat nako, dili na padung sa bangko. Padung na sa mga tao nga nagkinahanglan sa panabang o serbisyo. Mao na ang gitawag nato dependence on God. Mao ni gitawag nato security. Mao ni gitawag ni Kristo stability. Mao tanan ko niyo nagmahay ba kula? Tanan sa kong naong nagmahay ba ko? Awin niyo mga igsoon, kamo na lay discovery. Basta gani para na sa Ginoo. Ayaw yung tihik-tihik. Ayaw yung pugong-pugong. Kaya siya may tinugdan sa tanan. Ug siya ray makasustenir sa imong kinabuhi. Kining tanang mga butanga, gikinahanglan nato aron mabuhi. Apan ang Dios lamang maoy makahatag ug kalig-on, makasustenir sa atong pagpakabuhi. Ug ang tinuod nga pagpakabuhi, na klaro nato na dunay mga kamot nga nag-atiman ka nato. Basta mobuhat lang ta sa atong tagsa-tagsa ka misyon, sumala sa iyang pagpadala ka nato. Isip amahan, isip asawa, bana, isip estudyante, isip trabahante, no, isip ug uban pang mga unsa itong mga responsibilidad sa kinabuhi. Sa katapusan mga igsoon, karong alas 8, atong i-bless ang ato ang mga opisyalis. Akong ipaila ninyo ang ato mga bagong opisyalis, basig nakaila mo aning uban. Kini sila mga igsoon, mura po mga 72 disciples. Atong i-bless sila, kay mura sila dayo gipadala ni Kristo diri sa sindangan para maoy mahimo na kong katambayayong sa atong paglawig isip sa kaparokya nga nagmisyon, sinudo. Na ako diri gipadala sa Ginoo nga instrumento aron pagpangita sa mga kalag nga nawala, aron pagpildi sa yawa. Apan dili nako mahimo nga ako rang usa, mao nga sila ang atong katambayayong. So sa Parish Pastoral Council, ako may presidente ani, si Parish Priest, ang atong chairman si Gilbert Caigan, Vice Chairman si Jerry Espinas, ang atong record secretary Hani Barcelo, atong board secretary si Jamaica Alvarez, atong treasurer piliunon sa mga treasureras kapilya na nakuan ani ako pa siya upada ko siya na ingni, auditor Nelia Hamura, worship Bibing Fernandez, education Hani Barcelo, service Maritusio Sores, temporalities in Daitan, organizing Jerry Espinas kay trabaho man sa vice chairman. Then atong youth si Ralph Benz Tabasa. Then ang atong finance council mao ni ang pinaka-importante kay mag-manage man ni sa parokya ug sa atong pundo. Kaya kung gusto, klaro, transparent, husto na paggamit, sakto na pag-report. President, ako, then Vice President si Rolando Tabliso, Secretary and Bookkeeper si Crystal Caindog, Treasurer si Derly Rigodon Enriquez, then Auditor si Glenda Tan, ang atong fundraising manager si Nelfa de la Serna Ibanez, ug ang atong government liaison officer si Michael Valencia Maningo. Kung ang atong mga finance counters, ang chairman si Mirasol Kasipong El Camel, ang atong mga members Fatima Lakinon Paltingka,
Maria Jennifer Bacurnay Cabalis, Crystal Kaindog, ug si Joel Montaire. So muna akong gitawag og katambayayon. Ang simbahan ug ang misyon niini na ay koneksyon sa kasing-kasing sa matag usa. Nagtinabangay ni bati nga kabahin ako nining maong buluhaton. Ug usaragi ato ang seguridad. Gipadala kita ni Kristo, siya ang maantigo kanato. Sa ako ang kanunay nga linyada, kanunay kumuingon, in our works of mission, the Father is our provider. The Son is our model. The Holy Spirit is our strategist. The Blessed Virgin Mary, Saint Joseph, the blessed angels and the saints, our companions. Ang atong audience sa buhat sa misyon, mao ang mga angheles o mga santo sa langit, ang Santissima Trinidad. Sila mo'y mamakpak para nato, dili ang katawhan sa kalibutan. Kay kontrahon ta diri, apan ang mag-cheer nato, ang mga tua sa langit. After all, dito ta padulong, ug kadto ang atong puloy-anan. Amen.